made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista o handumana ni Maria, isip usa na sad niya katitulo, Mary, Mother of the Church. Maria, inahan sa simbahan. Busa atong iampo ang tibok simbahan, labi na simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo kinsa anak ni Maria, nga unta pinalipdan sa mahal nga Birhen ang atong mga leaders, atong Santo Papa, o mopadayon unta paglambo ang atong pagtulunan sa Ebanghelyo. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, o giabot ako kahadlok, o mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang hiagom niining tungluha, sukad karon magkamang ka na, pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay, ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmuko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halangdon nagdaig kanimo, nagpanalangin siya kanimo. Labaw sa tanang babayi sa yuta, pagkatakos daygon ang Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang imong pagsalig sa Dios dili gayud hikalimtan nila, nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin. Tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya, ug wala magduwa-duwa sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mo daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Maria nahimong inahan sa simbahan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ya mo nang gitawag sa si Maria, gitagaan siya ng titulo nga inahan sa simbahan, Mother of the Church, tungod kay siya may inahan ni Kristo. Lingiyay mong tupad na musugot ka nga inahan ni Mos Maria. Kay kita man ang kauban sa simbahan.
Pero mga igsoon, unsa man ang kung doon natay inahan, nya kita anak, doon natay katungod, naasa tay katungdanan isip mga anak. Kay kita man ang simbahan nga anak ni Maria, ang atong katungod nga makapahimulo sadta sa iyang kaning protection. Matod pa sa unang pagbasa, ang bitin o ang babae magkontrahay. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin, nya paakon sad sa bitin ang tikod sa babae, nya ang kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin magsigi ginag-away. So kita, kung ang atong kontra mao ang yawa or ang bitin, lupig kita. Muna nagkinahanglan ta ni Maria, ato na siyang katungod, right na nato nga mangayo gitag panabang ni Maria isip inahan. Muna malig-on ta batok sa mga libakira, batok sa mga makasasala, sama ng mga palahubog, mga manuyupay, mga bitay, dili na ta matandog kay ana, basta mudangop ta ni Maria. Ato lang ng ingnon, mahal nga birhen, ikamay akong inahan, liguna ko batok aning akong banang palahubog. Ana baron, ang bana sad maingon sad Ginoo, mahal nga birhen, liguna ko batok nining akong asawang yaw-yawan. Ana, ang mga ginikanan sad, mahal nga birhen, imo man jud kong anak, liguna ko batok aning ako mga anak nga tapulan. Dagko lang kaon, mapahimuslanon kaayo. Di ra ba musugot-sugoon. Mga inana, adin ka masuko, pasabot, wa na ka makuha sa bitin. Unya, unsa masay atong katungdanan ang pagsunod sa kinaiya ni Maria. Nganong nahimo mang bulahan si Maria, gisulti na ni Hesus sa atong ebanghelyo karon. Niingon siya, bulahan, hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Si Maria, mga igsoon, wa mahimong inahan tungod kay gipili ra siya. Ang una gyud nga gibuhat ni Maria, nagsigi siyag paminaw sa pulong sa Ginoo unya iyang gituman. Ato nang katungdanan mo nang manimba gyud, mubasa gyud Bible, mutambong gyud aning mga recollections ug uban pa. Karon ang atong kalibutan gihasol niining kagubot o kalisdanan, labi na ta dinhi sa Pilipinas. Apan uban ni Maria, maminaw ta sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Masulbad ra gining atong mga problema. Way problemang dili masulbad basta naay inahan nga langitnon. Wa say kalisod nga dili mugaan basta naa ang atong inahan nga langitnon. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita sa Dios ang atong amahan nga langitnon pinaagi sa pangama ni Maria o malaumon kitang muingon, amahan patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang nangalagad sa simbahan, magpadayon sa ilang mainitong pagpangalagad sa walay pagpaabot og bayad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang matag nasud ug ang matag tawo nga nagdumala niini, makabaton na og kalinaw, kahiusa ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga misyonero lukop sa kalibutan, makadani og mas daghan pang katawhan pinaagi sa ilang mga panig-ingnan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga kabatan-unan makabaton og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makabaton na sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among pagampo nga gituboy namo diha sa pagtuo og paghigugma sa pangama ni Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana ang usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, ang inahan sa simbahan. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalig nanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Gihiusa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay muman ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Upulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kaming mga makasasala. Sa kamatayon, karunong sa takna sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy,
kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection. Pinaagi ni Mama Mary, panalipdan ta. Pero mahitabo ra ni kung ato sang buhaton ang atong katungdanan ang pagsigig paminaw o pagtuman sa mga pulong sa Ginoo. Padayon mo og suporta sa ato dinhing parokya, labi na kaning atong gipangtukod nga balay na patay kuwang, so mohangyo ko ninyo atong extenan ang atong CTO tag 100 pesos per slot. Unya ang ato sad nga YouTube channel, padayon na pagsuporta kaning Padresiano Ubod aron nga gawas nga makaspread ta sa gospel, makahatag sa tagamayng income sa atong parokya. Ug ang atong Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayunon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa